everybody! We are at Hot Yaya again! Hanapod mi sa Hot Yaya guys. Gihatod mi sa Taganara. Tanaw mo na. Oo na. Walay agianan din ha. Naaday mi sa Greenway Hot Yaya. Adam? Sleepy ka dong? Sleepy ikaw dong? Adam, sleepy ka? Ha? Tanawara guna siya. Oh, wapagid siya. Wapagid siya. Gikatulgon, guys. So, among flight paadtog Bangkok is tomorrow. Unya, gikan mig naratiwat is mga 2 to 3 hours away. Gikan diri sa Hatchay. Mag-van unta mi sa dihang. Blessing kaayo kay na ay nag-offer nga ay hatod ako nung may diri sa Hatchay. So naana pa ng mga kawan. Very nice kaayo mga tita. No. Adam. Ano sa mana? Massage? Foot massage. Ada mau ada. Foot massage ta, foot massage. Kita dun. Wow. Wow. Sana. Ano yun? Sana oh? Dinosaur. Bago na? Kapan mo gina? Uy! Ano? Dito na oh. Ang sakot niya. Basta yung ma'am. Sala, huwag mo na dila. Ano ka na? Dila, pagawas na. Mansay mo tani dadi? Tanawa dadi? Mansay mo tani? Dili? Oh. Tulo. Wow. Ay, basketball. Oh, Adam. Adam. Ball. Ito, ball. Rinum na sa yung gold pero. Okay. Diba? Iwak. Ball lagi Ang do. ball daw. Ball daw, ball. Kira gina siya. Basta na ball, wag gina mga toys. Why? Adam. Asa man? Uy! Ano? Nice ka. Ayaw. Baby, oh. Sana? Ben, mani ang pagkamilan ko. Aling bag? Sila din ang grabe do. Lawa na. Lakaw na siya. Sige. Kalawa na ito kasakan. Kasakan ka daw. Wala. Wala.ว่าระวังน้องมีว่าลงมาระวังน้องเดี๋ยวถูกน้อง Ay, wow. Grabe ba? Uy! Hello! ครับยังครับก่อนครับไหนครับยังไงDown na, down. Down na, down. Hello. Hello.
shopping. Nangihi sila. Oh. Nhà mua đá hay cái cầm nón nó hơi tệ. Là hát thì cá. Nga. Agoy, kuya, ang bag matanggal. Yung ginakuha. Na, tanawa ra o. Asa sila ni Ate Lon? Open ilang shopping. Gabi eh. Mga barato ra ni dire. Barato na. Hi. Wala na. Basa na kay mong hair? Wala, unsa na? Sa Japon. Ha? Oy, asa naman tong mga tita? Nag-shopping? Nag-shopping ang mga tita. Cute kayo. One set na. Napay kalo, napay bag, Chanel. Na. Nice kayo oh. Mga kababae dong. Baby? Baby. Ah, baby daw. Sa green way yang naon guys. Adam. Adam. Ay, wow, dami nabili ah. Wow, grabe. Langoy tadang. Grabe. Wala ka ginakapoy doon? Wala ka ginakan kaya siya na-igunitan niyo. Habol. Tagpila na imong jacket? 50 ra baga? Tanaw na to kaya. Ito na, 50. Shirt. Ito 50. Ano iyon? Ano? You. Kana oh. Ay, isa na. Ay, Reebok oh. Reebok dot. Gusto ko. Nice ba? Nice. 50 lang. Nakuha pa kaya niya? Gagmay no? Parang kung habol siya, kung kada. Kani? Itong bata ang siguro.
tita. Tita. Ning, ingat titi mo. Nang parang ba? Asa ng kilid. Ano ba? Ingat na sa kilid. Oh, mantika. Where's Tita? Oh, wow. Red. Pwede sa Adam, mayaw lang pag sili. Naman ni sili good. Murad kung ka na sa tuwa man. Champurado. Dili. Champurado tapi sa champurado. Nya. Ano nga? Hala? Oh. Pero lamit. Lamit, di ba? Hi guys, thank you so much for joining us. I'm on trip today and thank you and have a good day, and don't forget to enjoy life. Bye bye.